Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit mong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon, ayaw takyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o makita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV ingon man sa Facebook page ang programang Magatud sa Espirituhanong Pagtuo. Mga langit mong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Mga higala ug mga kaigsunan, mayong pagpaminaw kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usa ka taknang tulumanon ang mga langit nung lamdag sa kinabuhi. O kinikaron ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos mo'y usa nga makiguban kaninyo pinaagi sa paghatod sa mga kamaturan nga mo'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamaturan nga gitudlo kanamo ni Master amo usab nga padayon nga gipaabot ya kaninyo. Mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang mga nakasulat sa Biblia. O kinatong programa mga kaigsunan padayon nga inyong paminawan dinhi nining maong sibihan sa RPN DXKO Teleradio, Cagayan de Oro City, 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Alas 12 kita ngadto sa launang taknas kapunon matag adlaw kita nga Domingo mga kaigsunan. Og ang programa sa PBCM nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station. Visayas og Mindanao kita mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City do na kita programa. Dinhi sa Surigao City, doon na kita programa. Dinhi sa Bayugan City, o dinhi usab sa Butuan City, doon na kita programa mga kaigsunan. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, doon na kita programa mga kaigsunan. Dinhi sa Iligan City, dinhi sa Pagadian City, dinhi sa Dipulog City, o dinhi sa Calamba, Misamis Occidental, doon na kita programa. Dinhi sa Misamis Oriental mga kaigsunan, mabati sa mga itong programa dinhi sa Digsario Radio Ultra, Cagayan de Oro City. Alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon, matag adlaw Domingo mga kaigsunan, 11:88 AM ban. Dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Cabusis Radio, 97.9 FM. Dinhi sa Villanueva, matag adlaw Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. O dinhi sa Bay Radio 105.5 Y Kurat FM dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion matagad lang Domingo. Kumusta sa mga women's group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. O dinhi sa Hingog City usa mga kaigsunan dinhi sa Real Beat Radio 104.9 FM alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas kabuntagon matag adlaw Domingo mga kaigsunan. O ang among mga pagpahinomdom kanunay sa mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ang atuang naandan nga mga panagtigom nga gipahigot atong gipahigayon sulod sa tulo ka tuig katulo sa usa ka tuig mga kaigsunan mao kining Marso 10, Agosto 19 ug ang Disyembre 29 busa yan ang mga pitsaha mga kaigsunan ato gyung dumdumon og ato kanang itambong o wala kita yung mga kasalikan din sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kahintang sa atong kaugalingon. O atong mga panimbaya sa tanan nga mga nagsunod kanato bradrinis atong mga kaigsunan nga naa sa doon tayo mga kaigsunan nga nagsudong kanato kay kuning atong programa mga kaigsunan Teleradio, mabati kita sa radio o makita usab kita sa TV sa Parasat Cable TV sa TV5 mga kaigsunan sa Parasat Cable TV. O nga itong mga kaigsunan nga nagasudong ka na ito via Facebook, dinhi sa Alabama, doon na po dinhi sa Tennessee, sa West Virginia o sa Maryland,
United States of America nila ni Juanito and Justina Makiton Hermias family. Ni Brother Miguel Hermias, ni Brother Juanito Hermias Jr., Sister Julayla Hermias Harrison, Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister Rever Lilita Hermias Barton, og ni Brother Nicodemus Nicky Hermias, mayong pagpatalinghog, pagpaminaw via Facebook, mga kaigsunan, og pagpasalamat na to kang Brother Nicky Hermias sa imong gihatag nga suporta para sa Palace Reconstruction, ingon man kang Sister Rever Lilita Hermias Barton. Sa tanan nga mga Hermias family, ang among pagpasalamat in behalf of Reverend Charlie Eugenio. Ato sabi, kumusta ang mga kaigsunan nato sa tanan nga nagapatalingog dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, kang Brother Jirid Kila o sa iyang pamilya, mga kaigsunan sa Claveria nga nagapatalingog dinhi sa compound usab sa BBCM compound, ang mga kaigsunan dinhi nga sunod usab og nagapaminaw dinhi atong programa, mga kaigsunan. Og sa dili pa sa paghisgot sa tema, ako kamong ihatag sa kauban nga ministro magpaila sa iyang kaugalingon. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kanyo karon, kauban sa paggatod kanyo sa kamaturan. Aron sa pagpadayon mga kaigalaan ug kaigsunan, ako kang mong ibalik sa akong kauban, Brother Ronnie. Brad Rini, dili sa nato makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tungod kay doon na siya importante nga giasikaso, busa kita lang usa ang iyang gitahasan sa pagpahigayon nga ipadayon nato ang pagsangyaw sa kamatuoran dinhi na sa dapit sa Espiritu Santo. Ug ato lang siyang gikumusta ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ingon man sa mga kaubang ministro nga nasulod sa PBCM compound nagapatalingog. Ako sa gikumusta akong pamilya diya sa sulod sa PBCM compound sa akong asawa kang Kati, mga mahal nga tigpaminaw. Dili gayon na ang atong topiko, mga kaigsunan, Brad Rini, ang atong padayon sa paghatag og tubag nining tigpamaba sa pastor sa Badista, Brad Mitchell Bendelio, tungod kay daghan man ni siyag mga gibuyang pangutana og dili nato kini mausara sa pagtubag tungod sa pagkadaghan. Unya tipik lang nga atong hatagag pagtubag nining ilang baruganan nga ilang i-insist gyud ang baruganan nila nga isip nagpaila nga katawhan sila sa Dios nining atong kapanahonan. Ang ilang doktrina nagbantay sa adlang igpapahulay sa Bado. Doon na sila gigamit nga mga pasikaranan sa balaang kasulatan, Brad Rini, og mo na atong ipabati sa mga naminaw kay dinhi nato ipasikad ang atong mga pagtubag aron ato pod mahatag nila ang katinawan kung ninibang ilang pagtulunan mao bay atong ilhon nga mao ang matuod nga katawhan sa Dios dinhi atong kabanahonan. Unya kini si Mitchell Bendelio sa daghanan nato nga mga depensa o pag-repute, grabe ni siya nga nangatake sa atong pagtulunan sa PBCM, labi na sa atong magtutudlo, Master Tomas D. Hugh Sr. nga dili niya dawaton, may problema na, pero kining usahay manubra na ang atuang gibuhian nga mga istorya nga muhingalan na tagdi mao, adi na po na maayo, sama siyang pag-ingon nga ang atong magtutudlo, piki nga Espiritu Santo, ngandan pa niya, o bisan unsa na lang, ang naong murag kwaknit, o bisan unsa na lang. Karon, ang sistema sa mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga gitudlo dili kanamo ni Master kung kami mo pahatag og mga pagpanubag kita, Brad Rini, kinahanglan gyud sibo og dili ta mo buhig mga libelous words o mga pangataking personal. Doktrina ang ato ang subayon sangit iskini usab nga Pastor Brad Rini si Mitchell Bendelio matud pa niya nga kung niyas tinubagay doktrina man po daw kurawon atong ipabati kani usa ang iyang tingog ayan ato ipabati dayon ang ato ang basianan sa pagtubag ang matud pa niya kung magkuraw man ta dili gid personal mo na yamong prinsipyo nga gitudlo ni Master Dinamo di mi mukurag personal nga pagkuraw kun dili ang doktrina ra gyud. Ingon po niya na ang sistema nga gibuyon ni Mitchell Bendelio atong ipabati. Doktrina ni karawa ang doktrina sa Adventista, dili ta magtigi. Di ba? Atong nabati, Brad Rini, matud pa sa pastor sa Badista, doktrina ni dinita, karawon daw ang doktrina sa Adventista, dinita magtigi. Karon atong ipabati, Brad Rin, ang usa sa iyang mga gibuhian nga mga pamahayag nga ilang baruganan sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church nga nagbantay sa adlang igpapahulay mo ng Sabado. Doon na siya mga sitas nga iyang pangsuporta nini atong susihon tagsa-tagsaon ta sa pagsusi kini karon kung husto ba siya o ba siya masayop niini. Timananta nga kung ang pagpanudlo wa na gani magkadimaw nasayop na
walay rason nga atong pasilungan, atong patalinghugan ang mong pagpanudlo kay kun kana sinayop sa pa dili ka maturan og dili ka maturan way kaluwasan ang tao maangkon di na umapaabot niya ng maong pagpanudlo niya. Atong ibabati mga mahal nga tigpaminaw inyong paminawan ang usa sa mga gibuyan nga pahayag ni Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, kay dinhi may magpasikad sa amo ang mga pagtubag. Sa ito ka mga kaigalan, masukod ang tao kung siya kansang sakop. Anak ba siya sa yawa o anak ba siya sa Diyos? Pinaagi unang-una sa ilhanan pagkamatinumanon sa kasuguan. Nga naman, sa maayong balita Biblia, atong mabasa sa unong Juan sa iyang kapitulo 2, versikulo 3 ngadtos 4. Atong mabasa sa ingon niini Higalag igsoon. Niining naghinapos ka mga adlaw, inyo ning bantayan kung di aba mo ani kahimtanga. Unong Juan 2, 3 o 4, basa. Okay. 2, 3 o 4, nagaingon, kung tumano na to ang mga sugo sa Dios, mapaniguro na to nga nakaila kita kaniya, kung may muingon nakaila ako sa Dios, apan wala nagatuman sa iyang gisugo, baka kung kinatawhana o wala kaniyang kamatuoran. Kumusta man? Kanan nga sige wali-wali nga among nailhan ang Dios. Mao ni ang matuod nga Dios. Nagtuman ba mo sa kasuguan? Di ba? Hoy gotodo, pwedeng mutuman, pwedeng gali. Atong nabati mga higalag mga kaigsonan ang pahayag ni Mitchell Bendilio tigpamaba sa Seventh-day Adventist Church, gigamit niya ang nakasulat sa unang Juan 2, 3 ug 4, nagisgot og kasuguan dinhi mga mahal nga tigpaminaw. Pamantay supat kay nagisgot man. Pero kung iyang ipasibo nga ang kasuguan nga gisgutan dinhi para sa pagbantay sa adlong igpapahulay mga mahal nga tigpaminaw, amo na giingon nga di mi oyon. Atong ipadayon lang kay doon na siya giparis nini mga mahal nga tigpaminaw nga sitas kung unsa ang kasuguan nga nagpabilin nga tumanon gyud sa tao mga mahal nga tigpaminaw ni atong ipadayon. Hebrehanon 4:9 ngadto sa Dios sa Douay version New Testament Cebuano edition. Basa. 4:9, nagaingon, busa dunay gibiling na Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Kay ang mosulod sa iyang pahulay, mipahulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Unsa day ang adlong ibilin alang sa katawan sa Dios? Dili Domingo, Sabado, kumusta man ang nag-angkon nga mga sumusunod sa Espiritu Santo nga si Tomas Eugenio? Atong nabati brethren, ang pahayag ni Mitchell Bendilio, mga higalag mga kaigsonan, giparis niya ang nakasulat sa Hebrehanon 4:9 ug 10. Gamit siya versions Biblia ang duay version Cebuano. Unya gikan sa unang Juan 2, 3 ug 4 nga nagisgot og kasuguan mga mahal nga tigpaminaw nga kinahanglan tumanon. So gidahom dayon niya nga kining kasuguan nga gisgotan dinis unang Juan 2, 3 ug 4 mao ni siyang pagbantay sa adlong igpapulay Sabado kay giparis ang Hebrehanon 4, 8 ug 9. Atong isa-isahon ni sa pagsusi. Ang mahibaluan mga kaigsunan, mga higala, mga mahal na mong tigpaminaw, kung niyata sa pagpamatuod sa kamatuoran, kinahanglan doon natay pagtandi sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Or mga kasulatan kinahanglan atong itandi para makuha na to ang kinatibuk-an gyud nga pagpasabot. Sa pagtulunan sa PBCM, doon namin ini nga prinsipyo nga kinahanglan doon ay pagtandi sa mga nagkalain-lain nga mga bersyon o kasulatan or Biblia. Bisan pagani sila bradrini, ang Sabadista doon na po ilang prinsipyo niini nga kinahanglan ang kasulatan itandi sa kasulatan. O ang ilang libro nga naguluhan Steps to Christ o ang dalan paingon kang Kristo sa pahina 123 nagprinsipyo po sila nini atong gidawat kamo may husto nga kung mag isgot kitag kamaturan kinahanglan doon ay pagtandi sa mga kasulatan. Basahon ako sa page o sa pahina 123 sa Steps to Christ nga basahon nila nga sinulat ni Ellen Goldwhite gingon, Scriptures must be compared with Scriptures. There must be careful research and prayerful reflection. Sa ato pa, ang kasulatan kinahanglan nga itandi sa lain nga kasulatan. Karon, anita, gigamit niya ang unang Juan 2, 3 o 4 mahigalag mga kaigsunan atong basahon sa ubang hubad sa Biblia. Kay tandi man ang kasulatan ngadto sa laing kasulatan para atong magkuhag punto kanang giingod nga kasuguan o sugo dina nga nakasulat kinibay para sa pagbantay sa
adlaw igpapahulay mao nang Sabado. Niyatay Biblia nga The Living Bible, brethren. Pabor ko naman ni dinhi ang English version man kini nga Biblia sa 1 John chapter 2 verse 3 gingon kini sa pagbahayag. And how can we be sure that we belong to Him? By looking within ourselves and we really trying to do what He wants to us? Someone may say, I am a Christian, but if he doesn't do what Christ tells him to, he is a liar. Sa ito pa, matod pa din ni, unsaon na ito pagsiguro nga kita naagyod kang Kristo. Pinaagi ba sa pagtanaw sa atong kaugalingon? Kita bagyod nagasulay sa gingon nga sa pagtuman unsa ang kagustuhan sa Dios kanato. Ang uban miingon, ako Kristohanon, kining Christian. I am a Christian. Pero kung siya wala magbuhat sa gipamulong ni Kristo ngadto kaniya, siya bakakon. Ang giisgutan din ni mga mahal nga tigpamina sa atong gibasa sa English, King James Version sa The Living Bible, brethren, nagisgot ni nga, kung dili, nag-angkon daw tag Christian, nga, wata magtuman sa gipabuhat ni Kristo, o wata magtuman sa gibuhat ni Kristo, o sa gipamulong niya, baka konta. Mo po yung gibasyan sa atong panahon, brethren, nga nung nagpatawag tag Christian. Oo. Pero sa atong pagka-Christian, tungod kay nagtuman ta sa gisulti o nagtuman ta sa gisulti o gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo. Karon atong pagsusi, brethren, hain baning gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan nga ato ning tumanon kay kung di ta mo tuman niini unya magpatawag tag Christian nga watay tuman-tuman kun unsang iyang gipamulong matud pas Biblia bakakon hain ang usa sa mga gipamulong sa atong Ginoong Hesukristo, brethren, sumala sa Biblia. Anya dinhi Brother Ronnie dinhi sa unang Juan Kapitulo 2. Gibasa ko naman ang unang Juan, brethren, sa The Living Bible. Oo. Ang unang Juan nagisgot nga kun kita nagpatawag Christian, unya wata magtuman sa gipamulong ni Kristo, baka kontahain kining usa sa gipamulong ni Kristo nga kinahanglan atong tumanon aron nga kun magpatawag tag Christian dili ta mahimong bakakon. Anya dinhi Brother Ronnie dinhi sa Marcos Kapitulo 2 versikulo 27 ngadto sa 28. Og siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa ang anak sa tao agalon kang kinsa, nalalong bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Sa imong gibasa, brethren, nagpahayag dinhi nga matud pa si Kristo mingon kanila ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Kinirabag ilan ning gamiton kay kinahampo nila ning bersikulo, brethren. Diha na pud sila taman aron sa pagpriba nga kini daw adlaw igpapahulay gibuhat gid daw alang sa tao. Pero wa nila mahibaloy nga kung ipadayon ni sa pagbasa matud pa dayon giingon dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Gi-reverse ba? Pag-recall man kuno sa atong Ginoong Kristo, brethren. Oo. Kay kining adlaw nga igpapahulay gibuhat man tuod niya alang sa tao, bantay supak niya na way lalis niya na. Pero sa iyang kapanahonan gi-reverse niya. Nga matod pa niya, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Busa, ang anak sa tao, mao ni atong Ginoong Kristo, agalon kang kinsa na ilalom, bisan pa ang adlaw nga igpapahulay. Pagkagisgutan nga si Kristo nahimong agalon, mga mahal nga tigpaminaw, unya kang kinsa na ilalom, bisan pa ang adlaw nga igpapahulay, siya na'y magbuot ang buot ipasabot nini, siya na'y magbuot ba? Nining adlaw nga igpapahulay nga sa sinugdan gibuhat alang sa tao, pero matud pa ni Kristo dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Karon ang atong pagsusi tungod kay si Kristo naman mo'y magbuhat, brethren, Oo. sa pagpahayag sa balaang kasulatan nga ang kining adlaw igpapahulay na ilalom na sa iyang pagbuot kinibay gituman gyud ni Kristo sa mga nakita sa mga Parisiyo, mga Hudiyo nga kakontra sa atong Ginoong Kristo. Nakita ba nila si Kristo nga nagbantay sa adlaw igpapahulay o nakita nila nga si Kristo wala na magbantay sa adlaw igpapahulay, brethren?
nakita gyud si Ginoong Kristo ngadto sa mga Fariseo nga si Ginoong Kristo wala na ginagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Asa ba ang prueba? Dinhi sa Juan Kapitulo 9, versikulo 16, ug ang akong pagbasahon nga Biblia kining SDA Bible. Atong ipabor sa ilaha ang bersyon sa Biblia nga imong basahon. Oo. Ang pipila sa mga Fariseo mingon, kadtong tawana dili gikan sa Dios. Kaya wala siya magbantay sa adlaw nga ipapahulay. Unsa daw ang gipamulong sa mga Pariseo sa diyang nakita nila si Kristo, brethren? Unsa ilang gipamulong? Si Kristo wala Bantay sa adlaw nga ipapahulay. wala magbantay si Kristo sa adlang igpapahulay. Nakita sa mga Pariseo, Saduceo, mga Hudiyo kakakontra ni Kristo niya. Mingon na ba din sila? Giakusaran sa mga Pariseo si Kristo nga wala magbantay sa adlang igpapahulay. Sa tinuod dili niya pag-akusar. Tungod kay ang mga Pariseo nga mga Hudiyong kakontra ni Kristo, sila mo'y nag-unang nahibalo sa balaod sa adlang igpapahulay. Muna nakita nila si Kristo nga wala nagpahigayon, nga wala siya magbantay sa adlang igpapahulay, kay doon gibuhat si Kristo nga wala na mauyon sa kasuguan sa adlang igpapahulay. Nakita sa mga Pariseo nga kakontra ni Kristo, munang niingon sila nga si Kristo dili gikan sa Dios, kay nga naman wala magbantay sa adlang igpapahulay. Karon kung basahon nato sa ubang bersyon kay sa ako nang gikaingon, scriptures must be compared with scriptures. Ang kasulatan kinahanglan itandi sa kasulatan. Basahon nako natay Biblia, brethren, pabor ko naman ang Biblia sa Kristohanong Katilingban. Ang gibasa mo ang SD Bible man sa Juan 9:16, basahon ko dinhi kung unsa ang pagpahayag dinhi nga atong mabasa. Ingon ini ang atong matagad inyong paminawan. Pipilas sa mga Pariseo mingon, dili gikan sa Dios kining tawhana, si Kristo ilang gipasabot. Kay wala siya manumbaling sa adlaw sa pahulay. Ang kinidang giingon, brethren, nga wala magbantay, si Kristo nakita sa mga Pariseo, wala day ni pagpanumbaling, si Kristo wala manumbaling sa adlaw sa pahulay mo nang Sabado. Pero matud pa nila, giakusaran daw sa mga Pariseo nga kakontra ni Kristo. Sa among giingon, dili akusar. Nga naman, tungod kay ang mga tinun-an ni Kristo, mga mahal nga tigpaminaw, sila mismo pod nagpahayag nga sila wala na po'y pagpanumbaling sa adlaw nga pahulay mo ng Sabado. Kinidili na gid ni kakontra ni Kristo ang nagpahayag busa kog mingog, nag-akusar ang mga Pariseo na sa ipan kana. Tinuod yun nga si Kristo wala magbantay sa adlaw nga igpapahulay Sabado or walay pagpanumbaling sa adlaw igpapahulay. Niya, basahon ko maurag yapon kay pabor ko naman ang Bibliang Kristohanong Katilingban dinis pahayag ni apostol nga si Pablo, mga higalag mga kaigsunan, sa Kolosas kapitulo 2 versikulo 16. Akong pagbasahon ingon ini ang atong mabasa, inyong paminawan ang gipahayag sa balaang kasulatan. Ayaw tugot mo ni pahayag ni Pablo nga sawayon mo tungod sa matang sa pagkaon o ilimnon o tungod sa inyong walay pagpanumbaling sa bisag unsang pista sa bagong bulan o sa adlaw sa pahulay. Busa, matinaw sa atong gibasa, mga mahal nga tigpaminaw, nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, siya wala magbantay o manumbaling sa adlaw sa pahulay o bisan pa ang iyang mga tinunan mihatag og pahayag usab nga sila wala po'y pagpanumbaling sa adlang igpapahulay, matod pa ni apostol nga si Pablo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Pero, brethren, ang prinsipyo sa SDA, ini tigpama sa SDA nga mao si Pastor Mitchell Bindilio, matod pa niya kanang Kolosas 2:16, ang wala daw panumbalingan na sa panahon sa atong Ginoong Kristo diya sa pagbayag ni Pablo, mao daw itong gitawag og ceremonial Sabat. Kini bang tinuig o ang binulan. Kaya doon na may yearly Sabbath, doon ay monthly Sabbath, o doon ay weekly Sabbath. Iyang i-insist nga ang gihunong o wala panumbalinga, wala bantay ang yearly o ang monthly. Pero ang iyang gamiton nga suporta, ang ilang libro nga 70 Adventist Believe, inyuha man na. Inyuha man ang Biblia, sa marang gikan ra po na inyong bakba o gikan sa bakba ni Eileen Goldwhite, imo lang gipaluapan nga kana seremonyalo, artas Biblia. Nabasa ta naman, Kolosas 2:16, Kristohanong Katilingban, wala sila manumbaling. Kinibagyoy, ang gipasabot, maugyod ang ikapitong adlaw sa simana, mga mahal nga tigpaminaw, nga wala nila panumbalinga, nga mauning Sabado. Niya tay Biblia, brethren, nga gitawag easy to read version nga Biblia.
Ari ko mabasa sa Colossus 2:16 or Colossians chapter 2 verse 16, easy to read version. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, festival, new moon, celebration, and Sabbath days. Sa footnote, mugamit na batag footnote, kining pastor sa balista, allergy footnote. Kung kami mugamit footnote, yung agtang mangunot. Pero siya day kusog pod, mugamit og footnote. Yeah, footnote. Kining footnote god, additional information. Dili na ito ni pwedeng i-disregard. Additional information. Agi pasabot sa Colossus 2:16 sa footnote, gingon, Sabbath day. Seventh day of the week was a religious day for the Jews. Klaro kayo, seventh day of the week, ang gisgutan sa Colossus 2:16 nga wala panumbalinga sa mga tinun-an sa atong Ginoong si Kristo gipahayag ni Pablo. Mismo si Kristo, wala pod manumbaling nakita sa mga Parisiyo o sa mga Sadusiyo. Na, dine, bulyaso na. Ang unang Juan 2:3 o 4 gigamit nga para sa pagbantay sa kasuguan, adlaw igpapahulay, dinhi pa lang napita sa panahon kang Kristo. Wa na sila magbantay sa adlaw igpapahulay maunang Sabado. Karon balikan ta ang atong gipabati ang Hebreanon 4:9 og 10 nga ilang gigamit brethren, no? Sa pastor sa Sabadista sa pagsuporta nga ang kasuguan nga gisgutan mo gyud ang adlaw Sabado gigamit niya ni. Atong ipabati kay ato ning tagaan og saktong katinawan ug nahusto ba siya? O gusto ba pod ang bersyon nga iyang gigamit mga mahal nga tigpaminaw mulaban ba din niya? Niya atong ipabati pag-usab mga mahal nga tigpaminaw ang iyang tingog Mitchell Bendilio. Hebrehanon 4:9 nga to sa Diyos Duay version, New Testament, Cebuano edition. Basa. 4:9 nagingon, busa dunay gibiling nga Sabado sa pahulay alang sa lungsod sa Dios. Kay ang mosulod sa iyang pahulay, mipahulay usab gikan sa iyang mga buhat, maingon sa pagpahulay sa Dios gikan sa iyang mga buhat. Unsa day ang adlong ibilin alang sa katawan sa Dios? Dili Domingo, Sabado, kumusta man ning nag-angkon nga mga sumusunod sa Espiritu Santo nga si Tomas Eugenio? Atong nabati, mga mahal nga tigpaminaw, gibalik na to ang pagpabati sa iyang tingog para nga atong ma-emphasize yun. Kining 4:8 9 gigamit niya sa bersyon nga duay bersyon Cebuano, nagisgot, giansiran nga naa diha ang Sabado nga nagpabilin nga pahulay. Mga higalag mga kaigsunan, kining gigamit niya nga bersyon, usa kini ka bersyon nga gitawag paraphrase. Og magisgot tag paraphrase, og atong susihon sa Merriam-Webster Dictionary, gingon na nga a statement that says something that another person has said or written in a different way. O sa kini ka pagpayag nga sa pagsulti sa butang nga ang usa ka ang lain nga tao namulong og nagsulat sa lahi nga pamaagi mo nay paraphrase. Dili pod ta kami mo conclude o mohimog conclusion nga tanan kining Bibliang paraphrase nga tanan lang gyud pod sayop og wala matukma sabot ipasabot. Dili po tanan. Pero kinang gigamit niya nga paraphrase Hebreanon 4:8-9, among i-prove nga nasipyat kining maong bersyon sa paghatag og hubad nga kining pahulay nga gisgutan Sabado na. O sa tanang Biblia or sa kadaghanan sa Biblia mga mahal nga tigpaminaw, kining 4:8-9 Hebreanon nga yang gigamit ni Mitchell Bendilio, ang duay bersyon lang nga Cebuano mo'y naghatag og nag-answer nga ang kining Sabado, mabasa nga Sabado, nagpabilin ang usa ka pahulay nga Sabado. Kini lang, pero sa uban nga version, basahon nimo, dili ka kabasa ni ini nga Sabado ang naa dinhi. Mo nang imig paraphrase. Kay paraphrase, example, matud pa sa paraphrase, this is just a paraphrase of what he said, not an exact quote. Dili daw sibo gyud nga gikutlo kining magisgot tag paraphrase. Kung natong susihon karon, kini bagyo Sabado, mga mahal nga tigpaminaw. Niya. Unya, sa pagpahayag niya, gigamit lang niya, brethren, ang Kapitulo 9, nga tos 10, ang istorya, mga mahal nga tigpaminaw, ato ng ikantex, atong mahibaluan, ang gisgutan. O kinibang pahulay nga gisgutan ni Mitchell Bendilio sa duay bersyon Sabado, ug musumada bagyod nga Sabado ni. Brethren, kung atong ikantex ang pagpahayag ni ining gigamit ni Mitchell Bendilio, unsa bay atong mabasa sa Biblia?
sa pagpahayag aron atong ika-explain kanila nga nasaypan gyud sa paggamit ni Mitchell Bendilio kining maong hubad sa Biblia nga gitawag og paraphrase, not an exact quote ang gihulagway kung atong gisusi niining kining pulong paraphrase unsay mabasa sa Biblia kung atong i-context. Anya dinhi Brother Ronnie, ang gibasa ni Mitchell Bendilio ang Hebreanon kapitulo 4 versikulo 9 ug 10. Atong ipaibabaw sa 4, ilapos din nato sa 10 ang gingon. Bisan sa nuwi bilang. Bisag sa 9 bilang. Mhm. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti may tungod sa ikapito ka adlaw Maunang Sabado, Maunang ikapitong Sabado. adlaw, maunang Sabado. Okay? sa ingon ni nga pagi og sa ikapito ka adlaw nga maunang Sabado. maunang Sabado. Ang Dios mipahulay gikan sa iyang mga buhat. Og usab nining dapita siya daingon, dili gid sila makasulod sa akong kapahulayan. Busa, sanglit aduna may pipila nga managpakasulod panini og sanglit kadtong mga gikawalihan kanhi sa maayong balita, wala man managpakasulod nini tungod sa ilang pagkamasupilon. Ang gingon dayon, nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Nagtudlo dahi ang Dios og usa ka adlaw. Oh. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw. Oo. Ang gingon dayon, karong adlaw Ang karong adlaw. muna gitulo sa Dios. Okay? Diya sa iyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nagkutlo sa unahan. Karong adlaw ini kanug ninyo siyang tingog. Ayaw ninyo paghiya ang inyong makasing-kasing. Kay kung si Josue naghatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Busa nagpabilin pa day ang usa ka kapahulayan nga gitagana sa Dios alang sa mga tao sa Dios. Mga higalag mga kaigsunan, ang nuibi conclusion kini siya sa pagpahayag nga matud pa nagpabilin ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Giansiran dayon sa version nga gigamit ni Benilio ang kapahulayan Sabado na. Pero sa atong gibasa sa sinugdan mga mahal nga tigpaminaw, nagisgot dinhi nga naggisgot og adlaw nga ikapitong Sabado na. Matud pabalikan ko pagbasa brother. Kay sa usa ka dapit siya nagsulti may tungod sa ikapito ka adlaw Sabado na. Sa ingon niini nga paagi og sa ikapito ka adlaw mo nang Sabado ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga buhat. Og usab nining dapita siya nag-ingon ang Dios dili gayud sila makasulod sa akong kapahulayan mao tong Sabado adlaw ikapito. Busa sanglit aduna may pipila nga managpakasulod pa niini og sanglit kadtong mga gikawalahian kanni sa maayong balita wala man managpakasulod niini tung adlaw Sabado ikapito tungod sa ilang pagkamasupilon. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw kining gitawag ang karong adlaw. Kanang pag-ingon nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw kana bay Sabado pagyapon na naman ang Sabado natudlo na natoy padayon pagbasa. Nagtudlo siya pag-usab og usa ka adlaw ang karong adlaw diha siyang pagsulti pinagi kang David sa nakalabay na ang dugayng panahon sa mga pulong nga gikutlo sa unahan. Karong adlaw mo nang gitudlo sa Dios nga adlaw. Karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog ayaw ninyo paghahiya ang inyong mga kasing-kasing kana ding adlaw po do na puday tingog nga madungog ana nga inig kadungog unya niya nang tinguga niya nang adlaw nga gitudlo sa Dios usa ka adlaw dili po daw ipagahi ang atong mga kasing-kasing. Sa utso dayon kay kun si Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw. Busa nagpabilin pa di ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Kung si Bendilio Sabado ni, pero sa PBCM dili ni Sabado nga adlaw. Nga naman, tungod kay naa na ang Sabado nga gimuntar sa Dios nga ikapito, mo na diha ang kapahulayan. Pero nagtudlo ang Dios og laing adlaw mga mahal nga tigpaminaw. Matud pa giingon na siya og laing adlaw sa matud pa sa English na another day. O basahon sa English ang lain adlaw nga gitudlo sa Dios. Kay matud pa kay kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay ang Dios dili na lang unta magisgot og lain pang adlaw or another day. Kana bang sistema sa pagpayag sa Biblia kung atong ipangutana kana bang another day mao nang the same day? Ang adlaw nga natudlo Sabado. Pero nagtudlo og laing adlaw another day. Klaro na lang nga dili gina the same day.
O klaro na lang nga, di gina Sabado, kay kung Sabado pa na, dili na lang ignog another day, kay Sabado pa na. Unya, kanang adlawa, gingog karong adlawa, Brad Rini, gingon na, nga may tingog unya, nga madungog anak, yan ang adlaw, nga gitudlo sa Dios pag-usap. Unya, inig kadungog anang tingog nga Brad Rini, sumala sa gipayag sa Biblia, dili ipagahi ang kasing-kasing. Unya, gisgutan si Josue. Kung si Josue nakahatag pa kanilag pahulay, ang Dios dili na lang unta magisgot pa og laing adlaw. Ang pangutana, Brad Rini, Oo. si Josue ba naghatag ba og pahulay? Pero ang pahulay nga gihatag ni Josue, Bradrin, hulagway ba sa Biblia kay gisgutan man dili. Kung si Josue naghatag pa og kanilang pahulay, ang Dios dili na lang unta maggisgot og lain pang adlaw sa kapahulayan. So atong gitrace up, naghatag ba si Josue, Bradrin, og pahulay? Sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ang tubag na Brother Ronnie, si Josue, wala gyud nakahatag og pahulay. Wala maghatag si Josue og pahulay, Bradrin, niyadtong gisgutan sa Dios nga pahulay nga gitagana alang sa mga tao. Pero kung atong itris sa Biblia, si Josue naghatag og pahulay, mga mahal nga tigpaminaw, pero ang pahulay kadtong kasuguan ni Moises nga gikan sa Dios. Mao na siya ang atong pag-atris upon, Bradrin. Nga si Josue giagitag pangutana, naghatag ba? Naghatag, pero dili kadtong pahulay nga gisulti sa Dios nga palaabuton nga pahulay, Brad Rene. Oo. Mhm. Dinhi sa Josue kapitulo 22 bersikulo 1 ngadto sa 5. Unya gitawag ni Josue ang mga Rubinahanon og ang mga Gadhanon og ang katunga nga banay ni Manases og mingon kanila, natuman ninyo ang tanang mga gisugo kaninyo ni Moises ang alagad ni Yuwa. Og kamo nagpatalingog sa akong tingog sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Wala niyo biyae ang inyong mga igsuon nining daghang mga adlaw hangtod dining adlaw. Apan nagtuman kamo sa gitugon sa sugo ni Yuba nga inyong Dios. O karon si Yuba nga inyong Dios naghatag og pahulay sa inyong mga igsuon ingon sa iyang gisulti kanila, busa bumalik kamo og umadto kamo sa inyong mga balong-balong ngadto sa yuta nga inyong napanag-iya nga gihatag ni Moises ang alagad ni Yuba sa unahan sa Jordan. Sa 5, magtamod lamang kamo pag-ayo sa pagbuhat sa sugo o sa balawod nga gisugo kaninyo ni Moises nga alagad ni Yuba, sa paghigugma kang Yuba nga inyong Dios og sa paglakaw sa tanan niyang mga dalan og sa pagbantay sa iyang mga sugo og sa pagpakig-ipon kaniya og sa pag-alagad kaniya sa bugos ninyong kasing-kasing og sa bugos ninyong kalag. So nabasa ta sa gisusi ta, Bradrin, kay sa Hebreanon 4:8, gibasa ta sa balaang kasulatan kay kung si Josue naghatag pa kanilang pahulay, ang tubag nga gibasa mo sa Biblia naghatag sa pahulay kadtong gikan sa kasuguan sa Dios nga gihatag kang Moises. Pero ang kining giingon niya sa Dios nga matod pa nagpabilin pa diay ang usa ka pahulay nga gitagana alang sa katawhan sa Dios, mo ni wala mahatag ni Josue, mga mahal nga tigpaminaw. So ato nang nasusi sa balaang kasulatan nga kining giingon nga nagtudlo siya og usa ka adlaw, pag-usab og usa ka adlaw giingon nga karong adlawa, unya matod pa gitawag nag laing adlaw, another day. Sa Merriam-Webster Dictionary para sa pagpatinaw gyud nga kanang another dili na siya maong the same day. Ang another sa Merriam-Webster Dictionary sa adjective, some other, different from the first or other one. Lahi nianang nag-una or nianang usa. Mo na ipasabot, mga mahal nga tigpaminaw sa word nga another day. Laing adlaw nga gitudlo sa Dios, mga mahal nga tigpaminaw, nga kanang laing adlaw nga gitawag karong adlawa, wala si Josue niya na naghatag. Ang nahatag ni Josue kadtong pahulay nga gipatuman ni Moises nga kasuguan nga nadawat gikan sa Dios. Karon, brethren, sa gibasa sa Biblia, ang bersikulo 7 sa kapitulo 4 sa Hebreano naggisgot na nagtudlo siya ang Dios pag-usab og usa ka adlaw, ang karong adlaw nga kanang adlaw inig kadungog, may tingog nga mabati nga inig kadungog, dili ipagahi sa tao ang ilang mga kasing-kasing. Pag-ingog karong adlaw sa to pa usa, di ba, brethren? Akto usa
Pero sa Biblia, brethren, magisgotag usa ka adlaw. Kung sa Dios nga pagkwintada, pila ba ang gihatag sa Biblia? Mahitungod sa usa ka adlaw kung sa Dios na nga pagkwinta, brethren eh. Anya din ni Brother Ronnie sa Ezekiel Kapitulo 4, versikulo 6. Og ingon man, sadya nga ikaw makatuman na nini, ikaw muigda sa imong tungakilid og magadla ka sa kasalanan sa balay sauda. Kapatan kaadlaw ang tagsa-tagsa kaadlaw alang sa usa ka tuig ako nagtudlo ni anak kanimo. Ang gipahayag sa Biblia, kung magisgotag usa ka adlaw, sa Dios day bradrini, mahimo kini nga usa ka tuig kay matud pa sa pagpahayag sa gibasa mo sa Biblia, kapatan ka adlaw, ang tagsa-tagsa ka adlaw alang sa usa ka tuig, ako nagtudlo ni anak kanimo. Sa kwintada sa Dios, kining adlaw, usa ka adlaw, pwede mahimong usa ka tuig. Ang usa ka tuig pwedeng mahimong usa ka adlaw para sa pagkwenta sa Dios. Karon hain pa, gawas nga ang adlaw, usa ka adlaw mahimong usa ka tuig. Hain pa sa pagpahayag sa Biblia, bradrini, sa usa ka adlaw sa pagkwentada sa Dios pila. Anya pa din ni Brother Ronnie sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 8. Apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabutan nining usa ka butang nga tinuod. Nga alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon sa usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon sa usa ka adlaw. Gawas nga ang usa ka adlaw, gipahayag sa Biblia, ingon nga usa ka tuig. Ang usa ka adlaw sa Biblia, mga kaigsunan, giingon pag usa ka libo ka tuig. Ingon nga usa ka adlaw, ug ang usa ka adlaw, ingon sa usa ka libo ka tuig. Sa ito padugay, dili ingon nga sa pagpahayag sa Biblia, matuman dayon, muligid pa day ang mga katuigan, mga mahal nga tigpaminaw, matuman kining giingon nga laing adlaw sa kapahulayan nga gipahayag sa Biblia, ug timan-an ta nga inig abot aning adlaw nga gisgutan sa Biblia karong adlaw, may tingog nga madungog ni ana. Unya dili daw nato ipagahi ang atong mga kasing-kasing. Pangutana, brethren, unsa kining adlaw nga gisgutan karong adlaw nga matud pa inig kadungog sa tingog, kay may tingog nga madungog ni ining adlaw, dili ipagahi ang kasing-kasing sa tao. Unsa kining adlaw, brethren, sumala sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Kanang adlaw ang gitulo sa Dios mo kanang adlaw sa kaluwasan. Dinhi sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6, versikulo 2, kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan, og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Unsa day kining adlaw, brethren, kining karong adlaw nga gipahigayon sa Biblia nga mao ni siya ang giingon nga gitudlo sa Dios nga kapahulayan nga naitingog nga madungog niini. Unya dili ipagahi ang atong kasing-kasing sa gibasa mo, adlaw kini sa Adlaw sa kaluwasan. adlaw sa kaluwasan, mga mahal nga tigpaminaw, kining gisgutag karong adlaw matod pa sa pagpahayag sa Biblia. Sa Biblia, brethren. Karon pangutana, brethren, Oo. kinsa ang tingog nga mabati nining giingon karong adlaw nga kanang adlaw sa kaluwasan nga inig kadungog sa mga tao niya na dili ipagahi ang ilang mga tingog. Kinsa ang tingog nga mabati, brethren? Tingog ka na sa Espiritu Santo, Brother Ronnie. Dinhi sa Hebrewhanon Kapitulo 3, versikulo 7 ngadto sa 8. Busa ingon sa gisulti sa Espiritu Santo, karong adlaw ini kanog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghia ang inyong mga kasing-kasing, ingon niya dong pagpangsupil nila bato kanako sa adlaw sa pagpanulay didto sa kamingawan. Busa kinsang tingog, brethren, ang mabati niya ng adlaw nga gisgutag karong adlaw nga matud pa adlaw sa kaluwasan. Unya dili ipagahi ang kasing-kasing sa tao inig kadungog na ng tingog. Kinsang tingog, brethren, ang mabati? Tingog sa Espiritu Santo. Tingog sa Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw. Sa ato pa, kinidiayon giingon sa Hebrewhanon Kapitulo 4, versikulo 4 nga gisugot ta sa pagbasa, ilapo sa versikulo 9 sa pagpanabot sa pastor sa Sabadista, Sabado, mga mahal nga tigpaminaw nga paulayan, sayop tungod kay kinidiay nagisgot para sa kapahulayan. Kining adlaw day nga moabot nga gisgutag karong adlaw sa kaluwasan nga may tingog nga mabati, mga mahal nga tigpaminaw, dili ipagahi ang atong kasing-kasing. Tingog sa Espiritu Santo sa to pa pagkapahulayan kini o sa dapit na sa Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw. Kumusta man? Nasaypan karon sa paghubad sa pastor sa Sabadista kining 4:8-9 sa Hebrewhanon gigamit ang duay bersyon. Nakabasa lang paulay
Dito conclusion. So, walay pagsusi, nga ilang basahon nagisgot, scriptures must be compared with scriptures, wa niya gamita, tungod kay kun di man lagi pod katawhan sa Dios, katawhan man ni Eileen Goldwhite, wa niya masabti, nga kini diay kapahulayan nga gisgutan, mga mahal nga tigpaminaw, mao kana ang panahon nga mabati ang tingog sa Espiritu Santo, mao kanang adlaw, mga mahal nga tigpaminaw, nga adlaw sa kaluwasan. Pero basig ningon mo, Brad, kamong mga ministro ka na diay Espiritu Santo, ingon diay na nga kapahulayan po sa tao, ang tubag, oo. Nga no? Tungod kung magisgot tag Dios, mga mahal nga tigpaminaw, na Ama, mao man ni ang pagpayag sa Biblia, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang Dios sa matag panahon, ingon nga sila kapahulayan sa ilang katawan. Kuat lagi example, brethren, sa panahon sa Amahan, brethren, nga siyo ba din ang iyang katawan, Israel. Siyo ba gihulagway sa Biblia, ingon nga kapahulayan pod sa iyang katawan, brethren, ni sumala sa nakasulat sa Biblia. O Brother Ronnie, si Yuba gihulagway gina sa balaang kasulatan nga siya kapulayan. Asa atong mabasa nga prueba sa Biblia. Dinhi sa Salmo kapitulo 37 versikulo 7, mopahulay ka kang Yuba og maghulat ka kaniya, dili ka makagul tungod kaniya nga nagamawsuwagon siyang dalan, tungod sa tao nga nagapahanabo sa dautan nga mga paglalang. Atong gisusi, mga mahal nga tigpabilagiwat, gikuhat ang example ang panahon sa Amahan nga si Yuba. Kay basig mga tanan mo, kapahulayan ba diay ng ang Espiritu Santo? O may dapit ba nga kapahulayan para sa Espiritu Santo? Nabasa na sa Biblia. Ha? Ang Amahan nga si Yuba, gingon po sa Biblia, nga gibasa sa kaubang ministro, mupahulay ka, sa to pagkapahulayan, kang kinsa, kang Yuba og maghulat ka kaniya. Busa sa Biblia, si Yuba nahimong kapahulayan sa iyang katawan. Ang Espiritu Santo na lang ba mo dili mahimong kapahulayan? Karon brethren gawas nga si Yuba gingog kapahulayan sa iyang katawan ng atong Ginoong Jesucristo sa Biblia, gingon ba po kapahulayan og matud pa ni Kristo sa iyang pagpanudlo nga nag-awhag nga ipaari ang tao kaniya tungod og mupahulay ngadto kaniya kay sa Biblia gingon pud ka si Kristo kapahulayan. Kapahulayan gyapon na si Ginoong Jesucristo, Brother Ronnie. Dinhi sa Mateo kapitulo 11 versikulo 28 ngadto sa 30, umari ka nako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diya kaninyo og pagtuon kamo kanako. Gikan kanako kay ako maagop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makaplag kamong pahulay alang sa inyong makalag kay masayon ang akong yugo og magaan ang akong luwan. Busa si Kristo usab, mga kahigalag, mga kaigsunan, sa gibasa ta sa Biblia, kapahulayan usab sa iyang katawan, sama sa atong nabasa nga ihimplo sa atong Ginoong Hioba. Kay sa gibasa sa kauban nga ministro matud pa dinhi sa gibasa sa Biblia, Mateo 11:28-30, umari kanako matud pa ni Kristo, kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Isangon ninyo ang akong yugo diha kaninyo og pagtuon kamo gikan kanako kay ako maaghop og mapaubsanon sa kasing-kasing og makakaplag kamog pahulay alang sa inyong mga kalag kay masayon ang akong yugo ug magaan ang akong luwan. Busa ang Amahan kapahulayan sa iyang katawhan. Si Kristo kapahulayan sa iyang katawhan. Unya ang sa dapit sa Espiritu Santo dili na hinuon mahimong kapahulayan. Pero nabasa ta sa Biblia nga kining gitagana nga pahulay, mga mahal nga tigpaminaw, sa bersikulo 9 busa nagpabilin pa di ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Kapahulayan kini sa dapit na sa Espiritu Santo, mga mahal nga tigpaminaw, kay si Jesus ita sa Biblia, nga ang Dios nagtudlo og laing adlaw nga kanang adlaw wala masud sa simana. Unang adlaw Domingo man, ikapitong adlaw Sabado way lalis. Pero kining gingon nga adlaw nga gitudlo sa Dios, gingog karong adlaw wa masud sa simana tungod kay kini kapanahunan kini sa Espiritu Santo, dapit nga kapahulayan diha sa Espiritu Santo gitawag og adlaw sa kaluwasan. May tingog nga madungog niini nga ang tingog sumala sa nabasa sa Biblia, mga higalag, mga kaigsunan, tingog sa Espiritu Santo, mga tigpaminaw. Karon brethren pangutana, kini bang kapahulayan nga mao si Yuba, brethren, kini ba'y padayon nga atong imantala o isangyaw niining atong kapanahunan? Dili na ginaipedayon ang pagsangyaw sa ngalan ng Yuba. Tungod kay gitagna na rin ni Jeremias kapitulo 31 versikulo 34 nga ang wali nga Yuba dili na itudlo o ipayla.
ang gingon og sila dili na gayon magtudlo ang tagstag sa katao sa isigataw ug ang tagstag sa katao sa igsoon sa pagingon ilhon mo si Yuba. Bisan diha tama natong pagbasa brother ni nga ang ngalan nga Yuba dili na day ipayla. Dili na diay ipaila ang ngalan ni Jehovah Bradley ni sumala sa gibasa mo nga sa Biblia gitawag pud siya kapahulayan. Karon ang pangutana mga higalag mga kaigsunan tungod kay si Kristo gitawag man pud sa Biblia kapahulayan sa iyang mga katawhan. Ni ba nga atong panahon karon? Ha? Ang kapahulayan ba diya kang Kristo? Mao bay atong isangyaw ang iyang ngalan ingon nga kapahulayan si Kristo kay daghan ra bang nagdala sa ngalan ni Kristo? Usa na ang Sabadista. Nagsangyaw sa ngalan ni Kristo po. Pangutana, kini bang pagsangyaw o pagmantala sa ngalan sa mayong balita pinagis ngalan ni Kristo magpadayon mga mahal nga tigpaminaw higalag mga gisunan ang tubag dili. Dito Biblia brother ni basahon ko ang Bibliang Katoliko mayong balita Bibliang Katoliko kon Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Basahon ko ang pahayag ni apostol nga si Pablo dinis unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 sa gikaingon ko na Bibliang Katoliko nga hiligaynon gingon. Kaya ang aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Di man anta sa pagpayag ni Pablo, mga higalag mga kaigsunan, nagisgot siya nga may pulong sang Dios sila nga giwali, pero matud pa niya, dili hingpit, og kadtoy mawala, inig-abot sa kahingpitan. Sa ato ba, dunay dili hingpit, motong pagwali sang pulong sa Dios. Mawala kadto, inig-abot sa kahingpitan, mga mahal nga tigpaminaw. So sihon ta, kinibang pulong sang Dios nga giwali nila ni Pablo matud pa niya dili hingpit ug mawala kinibay pagwali mahitungod kang Kristo ang tubag oo dinhi sa payag ni Pablo sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 mao gyapon nga Biblia nga Katolikong hiligaynon Roma 10:17 matud pa dinhi gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning gi-explicar ni Pablo naa nila pero dili hingpit ug gutoy mawala kanang magataliwan mo nang mawala inig-abot sa kahingpitan ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa si Kristo sa Biblia ang ingog kapahulayan mga mahal nga tigpaminaw dili po di magpabilang tao nga diha magpahulay sa atong Ginoong Kristo tungod kay ang pagwali sa mayong balita pinagi sa ngalan ni Kristo dili kadto magpadayon kay gi-explicar ni Pablo dili pahingpit ug kadtoy mawala mga mahal nga tigpaminaw. Karon, tungod kay diha naman diay ang kapahulayan sa Espiritu Santo bradrini sumala sa pagpayag sa Biblia nga kanang adlaw hinig-abot niya na may tingog sa Espiritu Santo nga madungog nga dili ipagahi nato ang atong kasing-kasing kay kanang adlaw or panahona adlaw sa kaluwasan kinsa ang modala sa tingog bradrini niining tingog sa Espiritu Santo ug unsa pod ang ilang imantala nini nga mahing balita. Ang modala sa tingog sa Espiritu Santo brother ni mo ang mga tawo gihimong kasagapan sa pagwali sa mayong balita o gulay lain katumanan kita mga ministro sa pagtulong PBCM ug ang iwali mo ang Espiritu Santo. Dinhi sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikabaybalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan ini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Walay lain mga higalag mga kaigsunon ng katumanan sa tagna sa unang Pedro nga mga taong gihimong kasangkapan nga mupahibalo sa tingog sa Espiritu Santo nga ang ilang pagpahibalo magsangyaw sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo mga mahal nga tigpaminaw natuman sa mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Mutuumamog sa dili, mga mahal nga tigpaminaw. Busa na pamatud-an namo ang Hebrewanon 4 nga kapitulo sa bersikulo 9 ug 10 gikan sa 4 ang kapahulayan nga gisgutan dili adlaw nga Sabado kundi kapahulayan sa dapit na sa Espiritu Santo mga mahal nga tigpaminaw. Kay kun mao pa nga nagpabilin ang Sabado nga bantayan nga ingon nga pahulay sa ibabaw palang daan sa pagbasa ta sa paghubad sa unang Juan 2:3 ug 4 kasuguan ni Kristo nga gidahom ni Mitsil Bindilyog adlang igpapahulay dili na musumada nasay pa na tungod kay si Kristo
wala manumbaling o wala magbantay sa adlang igpapahulay, ingon man usab ang iyang mga tinunan, sila si apostol nga si Pablo nag-explicar nga sila walay pagpanumbaling sa adlaw nga igpapahulay. Nya pang dugang pagpahayag sa balaang kasulatan nga dugang nga mutinaw nga nasayipan or nasayop gyud si Mitchell Bendilio, pastor sa Sabadista, niining ilang gigamit basyanan nga nagpabilin daw ang pagbantay sa adlaw igpapahulay Sabado sa ato nang nasusidili adlaw. Nasuod sa simana kundili dapit o panahon kana. Tungod kay dugang pagpahayag sa balaang kasulatan niya tay Biblia ang gitawag ang buhing pulong, mga mahal nga tigpaminaw. Basahon ako sa Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 8 ngadto 9. Buhing pulong nga Biblia, gingon. Gining bag-ong dapit pahulayan nga iyang gisgutan wala magpasabot niya ng yuta sa Israel nga gipanguluhan ni Josue sa pagsulod nila. Klaro na lang, bag-ong dapit pahulayan. Matud pa, nga gisgutan, wala daw na magpasabot po, diadtong yuta sa Israel, nga gipanguluhan ni Josue sa pagsulod nila. Kay kung kana pa gipasabot sa Dios dili na unta siya moingon, karong adlaw, isip mo'y panahon alang sa pagsulod. Busa sa 9, adunay hingpit nga pahulay nga naghulat sa katawhan sa Dios, nasaypan gyud sa pagsabot sa mga Sabadista, nga kining pahulay Sabado kay ang gisgutan dapit kini mga mahal nga tigpaminaw o giingon ko na adunay hingpit nga pahulay nga naghulat sa katawhan sa Dios mga mahal nga tigpaminaw. Nganong hingpit ang sa dapit sa Espiritu Santo nga pahulay tungod kay ang pahulay nga mao siyo ba dili magpadayon ng pagmantala siya ngalan. Ang pahulay nga si Kristo dili gyapon tumong kahingpitan kay dili magpadayon ang pagsangyaw sa iyang ngalan. Busa matubang ang tao sa kahingpitan nga pahulay asa? Sabado na? O dili nasaypan. Pahulay diha sa Espiritu Santo mga mahal nga tigpaminaw. Mao ni ang gisugutan. Hingpit tanawag gani ang pag-explicar ni Pablo. Sa mensahe pulihan ang mensaheng Kristo kay dili hingpit. Ang mupuli hingpit. Unsa man ang hingpit ang mupuli? Walay lain ang unang Pedro 1:12 mga tao nga nagwali sa balita mahitungod sa Espiritu Santo nga di nag-explicar pod nga kanang Espiritu Santo mao ang hingpit nga kapahulayan sa tao kini gani gisgutan naghulat sa katawhan sa Dios kaysa pag-explicar wa pa man karon pa man ning panahon na nga nadungog ninyo ang tingog sa Espiritu Santo pinagi sa mga taong gihimong kasangkapan mga ministro sa pagtulunan sa PBC. Karon brother ni ang pangutana asa mulutaw ang balita pinagi sa Espiritu Santo gasa gipakasama. Mulutaw ka na sa halayong yuta brother ni o gipakasama ka nagbugnaw nga katubigan. Dinhi sa Proverbio kapitulo 25 bersikulo 25. Ingon sa bugnaw nga katubigan alang sa usa ka gihaw nga kalag, mao man ang mayong balita nga gikan sa halayong yuta. Mulutaw dahil sa halayong yuta, mga mahal nga tigpaminaw, gipakasamag bugnang tubig ang balita pinaagi sa Espiritu Santo nga maunang kapahulayan sa tao nining atong panahon. Hain nga pagkahalayong yuta. Isaiah chapter 43 verse 5 sa James Moffat translation nga Biblia, from the forest will I bring your offspring and from the far west I will gather you. Hain nga pagkahalayong yuta, halayong silangan o silangan nga halayo mulutaw ang mga tao nga magsangyaw sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga kahingpitan nga wali ka na mahal nga mga mahal nga tigpaminaw nga diyan ang Espiritu Santo mao nang gihulagway sa Biblia kapahulayan sa tao. Karon hasa ang nasod nga palaran nga nahimutang sa halayong silangan nga diyan makita og madungog ang mga tao nga nagwali sa balita mahitungod sa Espiritu Santo mao ang Pilipinas. Sa usa ka libro nga naguluhan na Brief History of the Philippines by Leandro H. Fernandez sa page 114. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center in the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Busa, ang Pilipinas, mga mahal nga tigpaminaw, hain sa Pilipinas, niya sa Mindanao, hain sa Mindanao, niya sa Barangay San Antonio, sakop sa lungsod sa Saan, probinsya sa Misamis Oriental, nahimutang ang dapit sa kapahulayan sa katawan sa Dios mao ang Barangay San Antonio kapahulayan sa dapit sa Espiritu Santo. Ug nganong din hinangyod ang tao nga magpatalingog sa wali sa balita sa Espiritu Santo tungod kay dinhina ang gihisgutan bag-ong pagpangalagad sa pagpahayag sa balaang kasulatan Brad Dini. Naba sa Biblia nga diha nagid himo ng bagong pagpangalagad sa Espiritu Brad Dini sumala sa nakasulat sa Biblia. Doon na, Brother Ronnie, Dili sa Roma Kapitulo City, versikulo 6, apan gipahigawas na kita karon gikan sa kusuguan,
Mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron mag-alagad kita diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karang sinulat nga kalagdaan. Mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom nga karaang kalagdaan. Sa pagpruiba nga kining gisgutan nga bag-ong pagpangalaga diha sa espiritu, mga mahal nga tigpaminaw, Espiritu Santo gyud yatay Bibliang ang pulong sa Dios. Basahon ko ang Roma 7:6 gingon sa pagpayag sa Biblia. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo o dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, mga higalag mga kaigsunan na pamatud-an namo o napribahan namo nga ang prinsipyo nga gihuptan ni Mitchell Bindilio, pastor sa Sabadista, nga yang ipadayon ang kasuguan sa pagbantay sa adlaw ipapahulay Sabado, nasaypan tungod kay ang Biblia o bersyon sa Biblia nga iyang gigamit usa ka paraphrase wa mulaban niya. Dili man mimingon nga pagka paraphrase wa na lang gyoy tukma nga pagpasabot niya na, pero kining bahina sa paraphrase nga Biblia nga iyang gigamit dili mulaban niya tungod kay ang gisgutan nga pahulay nga nakasulat sa Biblia pahulay sa dapit sa Espiritu Santo, kay giingon ka nag another day o lain nga adlaw, sa English ng another day, dili the same day. Nga ang adlaw nga naang kapahulayan Sabado pero nagtudlo og laing adlaw ang Dios, gitawag another day, nga sa atong gisusi giingon nagkarong adlaw nga may tingog nga madungog, nga ang tingog nga madungog dili ipagahi ang kasing-kasing tingog sa Espiritu Santo ug mao kana ang adlaw sa kaluwasan. Busa naa dinhi sa PBCM kung mangita ang taog kapahulayan, mga mahal nga tigpaminaw, kapahulayan sa Espiritu Santo na sa pagtulunan sa PBCM. Kay si Master Tomas di yung senyor mo yung gitudlong katumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao mo'y nagtukod sa pagtulunan sa PBCM. Busa kami manghinaot, mga mahal nga tigpaminaw, daghan ramantag mga tubagonon sa mga isyu gibuhian ni Mitchell Bindilio aron sa pagpatinaw kinsa ang matuod nga mga katawhan ini atong kapanahonan, inyo nang mahiwaluan, inyo nang matimbang-timbang. Sila ba sa Sabadista nga sa atong nasusi nasayop ang paghubad o sa mga ministro sa pagtulunan sa PBC? Nabot naman ang oras, kami manamilit na kaninyo sa ngalan sa magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kini inyong alagad sa kahinan, Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, o ingon man sa kauban nga Evangelista o Ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Kami mingon kaninyo hangtod sa sunod higan sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.